sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitunga si Moises sa bukid sa Nebo, sa kinatumyan sa bukid sa Pisga, nga atbang sa Jericho. Unya gipakita siya sa Ginoo sa tibok yuta, sukad sa Galaad hangtod sa Dan, ang tibuok Neftali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibuok yuta sa Huda ngadto sa dagat sa Mediteraneo, ang Negev, ang walog sa Jericho, nga mao ang syudad sa mga palmera, hangtod sa Suar. Miingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, nga ang akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Ipakita ko kini kanimo, apan dili ka makaadto dito. Busa namatay dito sa Moab si Moises, ang alagad sa Ginoo. Sumala gayud sa giingon sa Ginoo. Gilubong siya sa Ginoo dito sa usa ka walog sa Moab, atbang sa lungsod sa Bepeor. Apan hangtod karon wala na sayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moises, usa ka gatos ug kauhaan na ang iyang edad. Abtik ug lig-on pa siya ug maayo pagmata. Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya didto sa kapadagan sa Moab, sulod sa usa ka bulan.
Si Josue, ang anak ni Nun, na puno sa espiritu sa kaalam, kay gipandungan man siya ni Moises sa iyang kamot. Busa giputuman sa mga Israelita ang mga mando ni Josue, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Sukad masukad, walay propeta sa Israel nga sama kang Moises, nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga ilhanan o mga milagro dito sa Ehipto. Batok kang paraon o sa tanang niyang mga opisyal sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang mga talagsaong gahom o nagkalalaing kahibulungan o makalilisang butang nga nasaksiyan sa tibuok Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Singgit kamo sa kalipay ngadto sa Dios. Kamong tanan nga anaa sa yuta, awitig pagdayig ang himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Dios pagka makalilisang sa imong mga buhat. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Umangay kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat taliwala sa katawhan. Dayga ang atong Dios kamong katawhan. Isinggit o kusog ang iyang kadayganan. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Pamati kamo karon, kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang isaysay ko ang iyang nahimo kanako, sa pagdangop nako kaniya, diha sa mga pulong, ang pagdayig diha sa tumoy sa akong dila. Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag ug kalayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipas siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultian ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kiniihatag kaninyo sa akong amahan nga tua sa langit. Kay kung may duha, kung tulo nga magkatigom sa kong ngalan, at tua ako uban kanila.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, unsa may atong buhaton kung adunay makasala ka nato? Or unsa may imong buhaton kung ang dunay makasala kanimo or kung gibutang-butangan ka sa imong isikatawo? Unsa may imong buhaton? Now, ang atong Ginoo Hesukristo nagtudlo kanato kung unsa atong buhaton nining mga butangan. Nagtudlo siya kanato og practical and spiritual nga pamaagi kung unsay atong buhaton sa tawo nga nakalapas kanato sa atong katungdanan o nakabuhat kanato og sala. Una, mingon siya nga adtua pakig-istoryahi kanang tawhana. Pakit-a sa iyahang nabuhat nga sala diha kanimo. Apan himua nga kamurang duha. Himua nga kamurang duha. So unang buhaton, muni unang gitudlo ni Jesucristo kanato. Nga kung andunay nakasala kanato, kung gibutang-butangan tag istorya, kung gihimuan ta og istorya, kung gidaot ta, adtua kining tawhana, pakig-istorya, pakig-dialog nga kamurang duha. Pakit-a sa kung sa iyahang nabuhat nga sayop diha kanimo. Kini nga paagi usa kini ka butang nga nagpakita og dako usab nga respeto ngadto sa tawo nga nakabuhat nga katong kasaypanan. Pagprotektar sa iya usab nga dignidad. Ikaduha nga gitudlo ni Jesus, kung dili siya maminaw kanimo or for example kung mamati siya nimo, then magkauli ang inyong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, kung magmagahi sa siyang ulo, then pagdala og laing tao nga mo-witness may tungod ini mga butanga. Aron dunay ma-record, dunay maka-witness. Apan kung dili gihapon siya mamati, magmagahi gihapon sa ulo, din isumbong kini diya sa simbahan, isumbong kini diya sa kadaghanan, isumbong kini sa publiko. Na mga igsuon, kini nagpahinumdum kanato ilabi na karon nga panahon nga kasagaran talamak na kaayo o gigamit ang social media para sa ato ang mga gusto sa kinabuhi, ilabi na kung kaduna kitay kaaway. Gamiton dahil itong social media pag-atake sa tuang kaaway, pag-atake sa tawo nga nakasala kanato. Nagpahinumdum kini kanato kung unsay angay natong buhaton. Kung dunay mga tao nga nakabuhat natong kasalanan karong panahona, ayaw gamita ang social media. Duula siya, pakiistoryahi siya to protect him or her sa iya usab nga dignidad. Practical and spiritual na gitudlo ni Jesus kanato kabahin ni mga butanga. Muni ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Muni ang mga butang nga naghatag kanato o nagpakita nga angayan natong pagabuhaton isip mga Kristohanon. Let us correct our brothers and sisters with love and respect. Let us correct our brothers and sisters with love and respect. Dili nato pakaulawan. Dili nato dauton usab. Dili nato baslan o lain nga butang nga makapadako. Kundili ato silang baslan og kaayo, ato lang baslan og gugma. Pero kung magmamagahi usab, kung dili gyud sila mo angkon, kung magmagahi sa sang ulo, then sunod ta sa laing proseso. Sunod ta sa laing proseso nga gitudlo ni Kristo. Apan dadon nato kining tanan diha sa pagampo, sa pagpamalandong, sa pagpangayo og tabang sa Ginoo. Kay matud pa sa Dios diha sa katapbusan sa Ebanghelyo, kung adunay duha, kung tulo nga magkatigom sa kong ngalan, ato ako uban kanila. O kung mangayo sila sa kong amahan, ihatagay kini-kinila. Munang sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, kung unsa matong masinati ning kalibutana, kung unsa matong kasakit nga tuang matagamtaman gumikan sa mga nabuhat sa atong mga kaigsuunan, una sa tanan,
atong pamalandungan o atong dalon sa pag-ampo, and then let us approach our brother or sister with love and respect. Pakistorya kanila, pakigdialog kanila, ipakita kanila kung unsa ilang nabuhat, o kung mamati, magkauli ang inyong kabubuton. Muna mga igsoon ko dahil ni Kristo, sa ato ang pagpanikaysikan nining kalibutana, dili kita makaikyas nining mga kinaiya nga makapasakit ka nato. Dili kita makaiskapo sa mga butang nga makapaguol ka nato. Pero ang labing mahinungdanon nga magpabilin kita diya sa Dios, magpabilin kita diya sa mga pagtulunan. Kaya mga pagtulunan, maghatag ka nato kahupayan. Ang iyang mga pagtulunan, magdala ka nato sa kaluwasan. Ang iyang mga pagtulunan, nagtudlo ka nato kung unsay angay natong pagabuhaton, isip mga anak sa Dios, isip mga Kristiyanos. Busa, atong iangkla ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi nga sa Ginoo. Aron sa ingon, dili kita mahilayo kaniya o magpabilin kita diha sa tuang pagkaanak sa Dios. Magpabilin kita siyang gugma o grasya matag adlaw sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ug atong mabuhat kung unsay angay natong mga buhaton nga nagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Atong pangayoon kini nga grasya sa Ginoo, iyon ubanan sa panabang sa atong mahal nga Birhen Maria. Ang inahan sa kanunay panabang nga diha sa tuang pagpaningkamot sa pagkabot sa kinabuhing Dios nun, ato gayong mapuy-an ang mga pagtulunan nga gibilin sa Dios dinhi sa kalibutan, aron kita usab makatagamtam og kahimayaan sa katapusan sa atong kinabuhi nining kalibutana. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Sa Jesus nagsulti kanato nga kung adunay duruha nga magkauyon sa pagpangayo bisan unsa, itugot kini sa amahan. Busa maghiusa kita sa pagampo diya sa pagingon, Ginoo pun a kami sa imong presensya. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga ang mga sakop sa simbahan, magkasuod o magpuyo diha sa kalinaw o sa panag-uyon, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, mutahod sa mga katungod, sa matag tawo, ug likayan ang pagpanglupig o kabangis, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuoran, uban ang gugma ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsaway, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga naara sa balay, makakita sa kaupayan ug kalipay ni Kristo diha sa kaluoy sa mga nag-atiman kanila, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Nga ang mga nangamatay mahinluan ug maandam alang sa walay katapusang kahiyusaan uban kang Kristo, magampo kita. Ginoo pun a kami sa imong presensya. Langit nung amahan, uban sa imong anak, dinhi taliwala kanamo. Kami naghangyo nga imo kaming tabangan sa pagpangita kanunay sa kaayo nga anaa sa matag tawo, ug magpailob kami sa usag-usa sama nga ikaw maayo kaayo ngari kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tungo
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo nga naa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga magkanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Akong gihangyo ang mga members sa Knights of Columbus sa pag-ari sa tubangan. Worthy Son Knights, you have come from your communities and families, being called to serve the people of God, especially the least, the last, and the lost. What do you ask from the Lord? The Lord Jesus has commanded his disciples to go forth and preach to all the nations his message. And through the ministry of church and the authority it mandates, I hereby commission you to proclaim the good news through the works of charity and exercise your duties and responsibilities as brother knights. May the Lord guide you always and enlighten your endeavors for the people of God. And so, I bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Daigon ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan. Daigon sa Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan Jesus. Daigon ang iyang mahaluyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos sa walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan. Daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.